Sa kadako sa uwan gahapon dinhi sa atong dapit, wa ko kaadto syudad na unta ko'y apilan didto nga usa ka event kay di naman makalusot ang sakyanan, di nakalusot kay nang awas ng sapa di luyo SM. Yan napagyud kuno yung mga balay nangaanod tungod sa kadako sa baha. Nya ang balay nga naanod kadto ra sang naaduol sa sapa nga magmaanod kag tuwa kas bungtod ang baha, di ra mas ubos. So mao na ang kahimtang sa pasumbingay nga gibutang ni Kristo karon nga kining tao nga maayo, maayo sa sukaranan. Ang taong dautan, mabaw og taphaw ang sukaranan niya. Ang resulta sa may mahitabo, ang atong kinabuhi magsige lang og paling-paling, anod-anod ba, wa tay lig-on nga baruganan nga kana gyud bang dili matumba bisan pag unsaon pag kanini ang hasmag sa mga pagsulay. Muna nga daghan sa ato karong mga kaigsuonan, bisan labi na dinhi sa atong nasod, gitawag nato silag mga balimbing. Kana bang ang baruganan paling-paling ba, depende las pabor na usahay ari diri aring dapita, sunod na sa diya na sa diri ang prinsipyo. Mao na ang challenges. Kamo, kumusta man mo? Lig-on mo o huyang? Sige man gyud mog simba din eh. Ako sige sa kog misa. May tingali atong pangutan-on og dili ba ta huyang? Di ra ba kuno na makita sa atong porma matud pa ni Kristo? Anha na mapamatud-an sa atong binuhatan. Nagsugod siya diri og hisgot og kahoy. Ang kahoy magdepende gina sa iyang nature ang mugawas nga bunga. Kung bayabas ang kahoy, bayabas po nagbunga. Kung ang kahoy saging, oh, kahoy, kahoy ba ng saging? Tanom, no? Lubi, kahoy ng lubi. Oh, kana lubi. Di gina mamungag mangga ang lubi. Ang mangga sa di sana mamungag lubi. So, matud pa ni Kristo, unsa may atong basihanan, ang atong kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing nato gisudlan og maayo, maayo sad ang mugawas sa atong mga pulong ug mga buhat. Kung ang atong kasing-kasing gisudlag dautan, dautan sad ang manggawas sa atong pulong ug buhat. Ilingi ay mong tupad. Na kumusta imong kasing-kasing, dautan o maayo? Ay, di biya na, di lagi na makita sa gisulob lagi. Di mo na pasabot nga ako ga, ingon ani, balaan kay naong, di pa diri sa altar. Way siguro ni ay, porting daghanag yawa ani sods kasing-kasing. Labaw na mo diha, ha? Galingkod-lingkod lang. Di ba? Ayaw gyud siguro ah. Unya, unsa may mahitabo? Unsa may mga buhat sa mga taong dunay maayo nga kasing-kasing? Magsimba sa Ginoo. Kay kani manggong Ginoo, maura ni ang bugtong maayo. Matod pa ni Kristo, way laing maayo gawas sa Ginoo. That is another name of God, good. God is sa tayo sumpay ana. Amo lagi. Niya mutubag sa dayon all the time. Niya nasa yun, all the time. Eh, may lamo mo yaw-yaw ana. May kay tubag-tubag eh, ka na mga prayer meeting na na may eh, singgit-singgit pa, "God is good all the time, all the time God is good." Pero inig resulta, wa mo simbas Ginoo. Hain man mo simba, tuas iyang naong. Ang iyang naong mo good mo na, kiskis gyud kilay na panindot gyud naong, ako gyud good. God is good. Mo'y naghimo ng imong naong. Simbaha ang Ginoo, dawata imong naong. Ana. Simbaha ang Ginoo, dawata ang gibuhat sa Ginoo. Sama ng imong bana, imong asawa, dawata. Ay pagsigyaw-yaw, hinimo nas Ginoo, God is good. Sa to pa, good sa nang iyang gibuhat. Ang kanya nisuyop naman ni pader. Bahala na, pangitaa diha ang good. Oh, di ba? Pero naa jud kay Ginoo, kakita jud ka sa goodness anang imong nakita ron nga bana, anak, silingan, naa man ginay goodness. Bisan gani ka ng mga kriminal, naa man gina sila goodness good. Pananglitan, ingka perti kusugang mo patay ang nagtao pa din, karon daghan na kay gipangpatay. Aron ganing bag-o, diha na say gipatay. Hain tong dapita diha. Oh, may baha. Oh, na diha na say gipatay. Ingka, animal kay to pader kay nipatay. Suway pakig-istorya. Kadto bang nipatay ba? Di ba makaingon ka, bitaw sa no, kung ako pa sa inaas iyang sitwasyon, basig mo patay sa ko. Ah, gana bang, pero wa ko mingon ha, nga mo appreciate ang mga kriminal, pero pangitaa ang maayo. Nga naman, kay naa man nay Ginoo diha. Mo na nang ingon ni Kristo, kung ang imong kasing-kasing maayo, ang imo sang mata, ang imong dunggan, ang imong hunahuna, maayo sad na siya. Magsige nagpangitag maayo, dali sad nang makakitag maayo. Eh kano lingi ako no na imong tupad. Ay lagsultihi. Unsa may makita nimo, ang maayo o ang apan? Ah, sige, testing eh. Imong anak, iguli ros inyo, wa dinhing imong anak, tan-awang imong anak, unsa may una gid nimong makita? Labi nagpag-uli nimo, naghigda pa, wa pa mo mata. Unsa man dayo imong makita? No, kana. Nigadto ro nimo sa imong opisina, igtrabaho nimo, igtan-aw nimo sa imong supervisor nga magsigig pangasaba, magsigig yaw-yaw. Unsa man dayo imong makita inigsuod niya? Inigsuod sa pari diri sa altar nya nisimba ka, ikakita nimo sa pari, unsa man dayo imong makita? Ang maayo o ang apan? Oh, na. Depende kina. Nya mao na ang giingon ni Kristo, unsaon man nato pagkahimong maayo? Ingon siya, ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Mao na siya lig-on. So unsaon pagnindot atong kasing-kasing? Paminaw og tuman sa pulong sa Ginoo. Pananglitan ang giingon sa unang pagbasa nga tungod kay nikaon ta sa usa ka pan, kanang pan nga atong gikaon og kanang bino nga gikonsagrahan nga atong giinom, mao kana siya ang lawas og dugo ni Kristo. Ug tungod kay nikaon man tag usa lang ka klases pagkaon, nahimo sa tang kauban sa lawas ni Kristo. Ah, sige. Huna-huna ako nuna. Mituo ka ana o dili? Ah, mituo ka o wa? Na, hinayag tingog. Nituo o wa? O nya, kung nituo ka, unsa man, mupalit kag slot, dili? O kana. Dili ay og nituo ka, mutuo ka nga kanang imong kauban diha og katong tuwa didto sa katilingban usa ra ta. Og mutuo ta, di ta kaakog libak nila. Di ta kaakog daot. Di ta kaako pagsalikway kay kauban man na nato. Usa ra man na. Inkadautan man, pader. Diha dapita mo gawas ang imong maayong ang imong kaayo kung atubango na kag dautan mo tong ingong ingong Kristo inigbaha na dautan man ginang baha. Diha makita unsa ka kakalig-on kung dasmaga na ka sa pagsulay. Kana bang libakon ka, nahigugma gyapon kas galibak nimo? Kana bang dagmalan ka physically, tamparuson ka, magpatamparos lang ka matud pang Kristo? Kana bang patyon ka pero magpakamatay lang ka, lay down your life for your friend? Yan, buhat mo na. Uy. Og lisod na. Og lisod mo na pagbuhat, pasabot, wa di ay ka maminaw, di sad ka ganahang mubuhat sa pulong sa Ginoo. Nya, Tungod kay ang Ginoo mao ra may maayo, ang iyang pulong makapahimo sa natong maayo kung ato siyang tumanon. Pero matod pa ni Kristo, kung di ninyo tumanon, mura mo buang-buang. Buang-buang. Unsa man ang buang-buang? Kanang buang. Unsa man na? Di man gyud ka buang. Buang-buang ra man ka. Unsa man ang buang? Kanang mag-usab-usab ang iyang timpla. Usahay magsulob og sinina, sunod maghubo na sad. Usahay mukatawa, igataw-tawran, muhilak na sad. Usahay maglingkod nga di gyud batarog, usahay magsigig lakaw, piting layo ah. Nya usahay sad maglingkod ra gyud. Mag-usab-usab ba, dili bitaw igo sa panginahanglan. Kay ngano man, buang man. Ni kuno, lingay mong tupad. Naunsa man ka, tarong ka o buang? Ano bang inigsimba dinhi, tarong kaayo? Inigulis balay, gayaw-yaw na. Matod pa diri ni San Pablo sa unang pagbasa, ayaw mogsimba si yawa, eh. Ayaw ninyo dad-a ang yawa sa inyong kinabuhi. Kontra na natong yawa, dad-a ninyo ang Ginoo. Nya kinsa man ang yawa dinhi sa kalibutan? Una, ang kwarta. Kana gyung kwarta mo ginay unang yawa. Mahigugma na kita ng kwarta, mag-away kita. Kining gubat karon sa kalibutan. Kining gitawag nila krisis sa kalibutan. Di man ni tinuod. Ang krisis sa kalibutan, di tinuod, oy. Ngano man, wa man magkuwang ang atong pagkaon, ang kwarta, ang mga infrastructures, wa magkuwang, oy. Kana lang puy-anan, krisis ditas puy-anan, tungod lang kay daghan dihang way balay, kadaghang mga condominium units diha nga way mga sud. Di ba? Krisis ditas yuta, tungod kay naay daghang way mga yuta, nahimong mga squatters, pagkadako sa yuta nga wa ay gapuyo, krisis di ay na. Krisis tas bugas, pagkadaghang budiga diha, nagatumpi ang bugas, bisan diha sa mga sari-sari store, bisan diha gani sa mga supermarket, purting bugas, way na malit, kay way kwarta. Kay ngano man, ang makakaunra, kadturang naay kwarta. Ang kwarta na'y magbuot, kinsay dunay balay, kinsay dunay yuta, kinsay dunay pagkaon, kinsay dunay edukasyon. Ang kwarta mo gabuot. Gisukod ang tanan sa kwarta, bisan ganis pagminyo, pagpakasal, gisukod sa kwarta, pagpabunyag, gisukod sa kwarta. Ang pagkamatay ra gyud mo'y wa masukod sa kwarta. Mamatay ka bisag dato ka, mamatay ka bisag wa kay kwarta. Nge, ligi nga imong tupad. Na kumusta man, nahigugma kas kwarta? No. Salamat sa atong mga igsuon nga wa mahigugma sa kwarta, unya mipalit sa atong slots. Oh, congratulations nila. Atong pakpakan sila tanan. Oh. Kamo apil na mo ana. Ako apil sa ko kay nipalit mo sa kog slot. Kamo ra di ay mahigugma Ginoo. Una ang ato rong dopes na natay halin nga 4,475 na apay 50,525 ka slots. Nya sa atong Big MM ato man tong gipadayog baligya katubang birthday ni Mama Mary ba? Naaman ta atoy 2,000 ka slots nga kanang tag 300 per slot, supposed to be ato ra tong petsa 8, nya gipadayon nato hangtod karon. So nanatay halin nga 1,859, 141 ka slots na lang ang nahibilin. O sab usab na sa tagpakpak nila. Salamat. Nahihinay lang taan eh. Ayaw na higugma ang kwarta. Unsaon man na ipanghatag, ipaambit. Una, nganhi sa simbahan. Kay ang simbahan mao man ang katilingban sa katawhan nga nanginahanglan ug na nagampo. Ikaduha, sa imong mga silingan nga dili manimba. Kadto, tagaha ito. Kanang mga manuyupay, kanang kawatan, imong mga silingan, panagain nag kwarta or pamalit og pagkaon para nila. Gamitan ang imong kwarta. Ihatag na sa mga nanginahanglan. So unaha gyud diri sa simbahan kay di aman dinhi ang tingbanan sa mga taong matuohon. Nya sunod dayon imo dayong mga silingan. Yes. Mao na na ang paggamit og kwarta. Ikaduhang Ginoo nato kanang Dios Dios kani yung atong kaugalingon. Kining atong lawas. Dios gini nato, Ginoo gini nato. Na karon gipropose na sad karon ang divorce. Na wa man na ma-approve sa una, karon gibalik na sa dinis atong nasod kay kita na lang maoy wa maghimog balaod anang divorce. Ngano man? Nganong mag-divorce man ang managtiayon nga kinasal? Kay akong protektahan ang akong lawas, kay mamartir ko diha. Di ko gustong mag-antos. O mo mo demand sa lawas, pleasure, comfort, convenience, niya satisfaction, material and emotional satisfaction. Mo gini atong gusto, nya wa na gani na mahatag, likay dayon. Mo nang gipakita ni Kristo nga ang iyang lawas gigamit niya sa pagpakamatay. No. Eh, katapusang lingi, basig wa na nay lawas ikaugma ang imong tupad. Eh, na kumusta man ang imong lawas, mao nay imong Ginoo? Ha? Mao nay imong gisunod? Oy, bantay-bantay mo diha. Tanawa ang imong mga pulong og imong mga buhat. Kung wa ba magsigig sentro sa imong lawas. Kung magpakulor ka sa imong buhok, unsa man na, para sa Ginoo o para sa lawas? Mangiskis ka ng imong kilay, magpalaygit ka, inom ka ng pills, magpa-vasectomy ka, mag same-sex union mo, unsa man na, para sa lawas o para sa Ginoo? Mangural ka sa imong balay, igihan kay ka, mangiha na ka ng mga nakautang nimo, unsa man na, para na sa imong lawas o para sa Ginoo? Nindog ta.